Dili na normal ang atong panahon. Busa mangandam gyud kita mga igsoon. Jutay ng panahon ang atong antuson, kay ang linog daw di na mohunong. Padayon lang ug dili lang malisang, kay kining tanan maoy mga ilhanan. Sa bagyo ug linog dili lang matarog, sa pagtuo magpabilin nga mo baro.